Ang Davao City Environmental Care Incorporated, mipasalig nga naggasubay sila sa insaktong proseso pagpangulikta sa mga hospital waste. Apan dili sila makatubang kung nganong naabot ang maong mga hugaw sa ospital sa kadagatan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Chone Carion sa report. Gipahibaw sa tagduma sa Treatment Storage Disposal Facility nga refrigerated van ang ilang gamiton sa pagkolekta sa hospital waste. Ilang giklaro nga dili gani bisan asa nilang muagi ang sakyanan nga nagkolekta sa infectious waste ug mobalik ra dayon kini sa ilang pasilidad. Ang Davao City Environmental Care Incorporated mo'y tigkolekta sa mga medical waste sa Chongwa Hospital, UC Med ug St. Vincent Hospital. Sa amo ang mga tao sigurado man ko. In fact, kanang among sakyanan na ami approved route ana. Okay, naraman jud pila ka buok yung Kay di mo na pwede na infectious na man na yung mga kuno mo di na siya pwede bisag asa. So approved route rami. Ang mga nakolektang infectious waste ipaubos sa autoclave steam process. Proseso kini aron pagwagtang sa kagaw sa mga basura. This is a very closed chamber subjected to high temperature like 400 to 500 degrees centigrade. Duha ka klase sa waste ang mamugna niini. Ang charable nga gihimo nilang soil fertilizer ug non-charable nga naglangkob sa mga plastic nga human pag-treat ipang shred kini. Mao ning mga panapton, papel, karton, and then na ay maapil nga diapers, and then kana sila. And then others like placenta. We char it. We char it. Samtang nanawagan usab ang Dakbayan sa Mandaue sa mga tagduma sa tambalanan nga magpakabana usab ug monitoron ang tegkolekta sa ilang mga basura kung sakto ba ang disposal niini. I'd like to call also on those private entities, no, nga mga kliyente, and please look into also, no, ani nga kompanya kung kamo mga kliyente. Kay inyo nga maning waste. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carion, Balitang Bisda.